Romans chapter 6. Romans chapter 6 verse 1 to 14. Verses 1 to 14. Romans chapter 6 verses 1 to 14. Nanata? Busa unsa may atong ikasulti karon, magpadayon ba kita sa pagpakasala aron magdugang ang grasya sa Dios? Dili gayod. Kay mahitungod sa pagpakasala patay na kita, busa unsaon man nato pagpadayon sa pagkinabuhi diha sa sala. Nasayod kamo nga ang pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo, busa nahiusa kita sa iyang kamatayon tungod niini. Sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon aron ingon nga si Jesus gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan, kita usab nga ang angay nga magkinabuhi sa bag-ong kinabuhi. Kay kung nahiusa kita kaniya diha sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kun banhawon na kita ingon nga gibanhaw siya. Kay nasayod kita nga ang atong daang makasasala nga pagkatawo, gilansang na uban ni Kristo aron malaglag kini og dili na kini maulipon sa sala. Og dili na kita maulipon sa sala. Kay wala nay gahom ang sala ngadto sa tawo nga patay na. O kung mamatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw og dili na gayod siya mamatay pag-usab. Og ang kamatayon wala nay gahom ibabaw kaniya. Ang iyang kamatayon mao ang kamatayon nga nagwagtang sa sala, makausa alang sa tanang panahon. Timan iniha, makausa alang sa tanang panahon. Og nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala apan buhi alang sa Dios nga nahiusa kang Kristo Jesus. Busa ayaw pahari ang sala diha sa inyong mga lawas nga may kamatayon aron dili na kamo madaog sa inyong mga kailibgon. Ayaw na usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas aron gamiton sa daotang katuyuan. Hinuon, itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon ingon nga mga gibanhaw gikan sa kamatayon ug itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios aron gamiton alang sa matarong nga katuyuan. Kinahanglan nga dili na kamo magpaulipon sa sala kay dili naman kamo ilalom sa balaod kundi ilalom na sa grasya sa Dios. Amen. Magampo ta kitang tanan ato itugyan atong mga hunahunag kasing-kasing sa Ginoo ining taknaa mga igsoon. Let's pray. Gracious and loving God, thank you kaayo Ginoo sa ikaduhang kagabion sa among series nga pagtuon. Mahitungod sa imong pagluwas sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Salamat Lord nga sa among pagpadayon ang tanan malig-on. Ang tanan Ginoo mga wala na mga pagduwa-duwa. Ang tanan abli ang mga kasing-kasing, abli ang mga salabutan. Ug ang tanan o Dios makaangkon gayud sa hingpit nga kasiguruhan mahitungod sa ikaduhang kinabuhi nga maong imong gingharian. Salamat o Lord nga walay influensya sa kaaway ug gahom sa kangitngit nga manglihok sa mga kinabuhi nga niya. Ang tanan nga niya dinhig maabot ani nga tingog o Lord mahinluan ang mga hunahunag mga kasing-kasing. Thank you Father God yung kasi mo mga pulong na hinlo na kamo tungod sa mga pulong akong gisulti kaninyo. Thank you nga imong mga pulong nga among nabasa karon nadungog magdugang ni o kahinlo sa among mga tagsa-tagsas ka mga kinabuhi samtang ikaw magpadayon sa pag-sanctify ka namo. Dalaygon ka o Dios. Imo ang kadungganan og himayag pagpasalamat sa ngalan lamang ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Pwede ba natong hatagan og kusog nga pakpak ang Ginoo? Maling hinaya na para benas Ginoo no? Inay kayo. So, praise God. Sa makausap pa, mayong gabi kanang medyo ang akong tingog, murag, kanang, arat ang tutunlan. So,
atong gihisgutan kining soteriology or study, palihog ma'am? No? Ibalik sa sinugdan. Okay, the doctrine of salvation or soteriology. Na yung mga Bible student dire ilahan ning kurso. Unya magtuon ta ani usa ka semester or mahimo duha ka semester pero kay 3 days raman. So paningkamutan lagyon nato kutob sa atong maabot karon. Now, naklaro ba ang atong gibasa mga igsoon? Romans chapter 6, unya lang to, padayon nato to, i-ready lang tong continuation. Ang Romans chapter 6, awhag ni Apostol Pablo ngadtos mga nangaluwas na. Awhag ngadto sa mga nangaluwas na. Dili luwasonon. Nangaluwas na ni sila ni. Buhi pa sila, makasala pa sila. Nagkinabuhi pa sila ng kalibutan na, pero ang tawag sa ilaha mga luwas na. Nasabtan na to? Kay libog gud kayo ng Kristohanon nga, Christian ko pero ambot lang, luwas baka ako, dili. Di pa na Christian. Kaya ang Christian, luwas man gina siya. Sure man na siya siyang kaluwasan. Kaya nasabtan niya nga iyang kaluwasan, dili siyang kamaayo or kadautan, kundi gikan ni Kristong gihatag niya. No? Ibalik nato nga kagabi, gihisgutan nato, bisag unsa pa ka kanindot, kamaayong mo, alagad sa Ginoo, kabuutan, di gyud ka maluwas. Naluwas lang gyud ka tungod kay nagrasyahan sa Dios. Amen? Tungod sa dakong grasya sa Ginoo. So dunay awhag. Ang verse kaning mga chapter 3, chapter 4, and chapter 5, gi-explain og ayon ni Paul nga di ka maluwas tungod kay himasahon kag Bible. Hinimbahon ka, sunod ka sa tanang nasulat dire, di ka maluwas. Gi-explain niya og ayo nga ang kaluwasan naa ni Kristo og sa diyang gidawat nimo ni si Kristo, naluwas na ka. Okay? Naluwas na ka. Yung uban manggod kay og makasapat ta magduwa na po luwas baka kog dili. Mo nay purpose nganong nagtuon ta ani. Thank you Lord ubanan minimo karon. Tanawa ang verse 1. Conclusion ni Paul. Ingon siya therefore busa or pag-awhag kada sa. Ningon siya. Busa unsa may ato ikasulti karon. Humana man niya gi-explain nga gipakamatyan natas Ginuog naluwas ta tungod siyang grasya ug ang iyang grasya habog pa kaysa sa atong mga sala nga nabuhat sa nangagi karon ug sa umaabot ug bayad na tanan. Duduha pagapog luwas, bayad na. Luwas gapon. Duduha na gapon. Bayad na lagi. Ingon na siya, busa. Ingon siya, unsa may atong ikasulti karon nga giluwas naman ta na ang grasya ni Lord gihigugma ta pagkayos Ginoo. Magpadayon pa ba kitas pagpakasala aron magdugang ang grasya sa Dios? O muna ni gaabusar. Ingon siya sa verse 2, dili na gayod. Kay ngano? Kay mahitungod sa pagpakasala patay na kita busa unsaon man nato pagpadayon sa pagkinabuhi diha sa sala. So kini diayng taong nahiusan nas Ginoo patay na ang sala. Patay na siya sa pagpakasala. Kaning patay nga tao di na mo kaon, di na mo tingog, di na maminaw, di na mo tanaw, di na mo simhot, di na mo sulti. So kung maghisgot og sala, wa na kay reaksyon diha. Okay? Wala na ka diha sa pagpakasala. Muni ang prangka ni Paul nga pagkasulti ngadtos mga Kristohanon nga nagkatibulaag sa Roma nga nakasinati og grabing persecution. By the way, paminaw pag-ayo. Nganong nisulat man ni si Paul sa Roma, kini nga tayma mga igsuon perting paitas gidangatan sa mga Kristohano sa Roma. Ngano man? Si King Nero gisunog niya ang katunga sa syudad. Ang katunga sa syudad sa Roma, iyang gisunog. Imagine sunugan ang katunga sa tagbilaran. Unya si King Nero siya mo'y hari anang dapita nasod. Pero iyang gisunog ang kaugalingon niyang nasod ang katunga sa syudad sa Rome. Unya iyang gipasanginlan ang mga Kristohanon. That is why ang mga Kristohanon ani grabe gyud ang ilang kanapaitan, ang ilang gidangatan. Injustice kay nahitabo kay wa biya sila sala, igo ra silang gipasanginlan. Ang tanang kasuko sa tawo tua sa mga Kristyan. Mo nang gipalawog sila leon, gipaduwaan sa mga leon.
Gipang sunog pud silang buhi. Grabe. Mo nang ang uban kanila nagtago-tago, ang uban di na mo angkon nga Christian, mo nang gisuwatan sila ni Paul nga nangaluwas na mo, balag magkinaunsa. Sa tong padayon nun eh. Nasayod ka mo sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus, busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Muna kaning pagbunyag, pagsugilon ni, pagbapautismo, nga nahiusa ka des Ginoo. Dini mo yung bautismo nakakay, di na ko pakasala. Di wa na gyud ko sala. Dili oy. Human gani mo pabautismo nakasala na dayon. Na? Verse 4, tungod ni ini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon aron nga ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan, kita usab angay nga magkinabuhi nga bag-ong kinabuhi. Na? Tong nahiusan nas Ginoo, dili literal nga si Kristo gilansang sa cross, ilansang po kag-apil, ug mamatay po kag-apil. But sa imong pagtuon na sa Ginoo, unsay iyang giagian, mao na pod ka karon. Kung namatay siya, namatay na po ka sa pagpakasala. Kung gibanhaw na siya, nabuhi ka karon para sa Ginoo. Putol naman to, patay naman tong ikaw kaniadto. Tungod kay iya naman ka sa Ginoo. Sa verse 5, kay kung nahiusa na kita diha kaniya sa iyang pagkamatay, nahiusa usab kita kaniya kon banhawon na kita ingon nga gibanhaw siya. Kay nasayod kita nga ang atong daang pagkamakasasala, nga pagkatawo gilansang na uban kang Kristo aron nga malaglag kini og dili na kini og dili na kita maulipon sa sala. Mo ni akong gi-explain ka gabi nga kadtong gibuhat ni Jesus Christ pagputol og pagguba og pagpatay to sa sala. Nga naa nimo og naa na kay kinabuhi karon. Og kana nga kinabuhi daw mauna siya ang pagbangon ni Kristo gikas lubnganan. Mo bitaw nang sa baptism, ilubong ka, nahiusa kang Kristo sa iyang kamatayon, patay sa pagpakasala, pagbangon, bag-o na para nas Ginoo. Ang uban, nasabtan nila, kanang baptism, pag-apil-apil og relihiyon. Wala, nabunjagan na di kaya ng ilang relihiyon. Sakop na di kanila. Paminaw mo kaayok ang baptism, dili na pagpasakop sa bisan unsang pundok. Ang baptism, pagpakighiusa na sa Ginoo des iyang kamatayon o sa iyang pagkabanhaw. Namatay si Kristo, so namatay na pud ang atong daang pagkamakasasala. Ibangon si Kristo, so inigbangon ni mo sa tubig, magkinabuhi na kang para sa Ginoo. Kabalo mong ganong gamiton sa uban dili sila magpabaptize? Ngano man? Ilang panguna-una nga inigbangon ako makasala, mangyapon gud ko. Munang dili pa sila. Dili sa ata. Muna ilang rason. Pero luoy kay ba, og kinahanglan man God, kay sugo, mong ginis Ginoo, God. Kinahanglan natong tumanon ba? Ngano po nang og sugo sa atong lawas nun, tuman ta, pero sugos Ginoo, di tam tuman. Ngano po na, no? Ang nos, Ginoo, imong giyes. Unya, ang yes ni Lord, imong Ginoo. No? So, yes. So, ningon diha. Sa verse 8, kung namatay kita uban kang Kristo, gituuhan usab nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw og dili na gayod siya mamatay pa pag-usab og ang kamatayon wala nay gahom ibabaw kaniya. So kadtong nituon as Ginoo, wala nay gahom ang impierno ang kamatayon nimo. Maglibog ra gyud tag nganong sige ra gyapon tang magduha-duha. Ngano man ang kulang nato word ni Lord. Kung kay balo palangkas mga bersikulo ang sa tong dapitang naghatag og kasiguruhan ang Ginoo. Kato mang mga bersikulo ay mong timan-an inig time magduha-duha ka, ingon man ang Ginoo. Nga mao ni. Oh no? Di na ka magduha-duha. So sa verse 10, ang kamatayon nga nagwagtang sa sala makausa pamina. Makausa alang sa tanang panahon, apil ugma, apil sunod adlaw, hangtod mamatay ka, giwagtang ang imong sala. Duha-duha gyapon kag luwas bakag dili. Giwagtang ni Lord. Kanus man ni nahimong nawagtang sa imong kinabuhi, sadyang nito o kas Ginoo. Pastor, makasala man ko ugma, apil dito ka wagtang, apil. Ingnara si Lord, sorry kay bayad na niya. Ako na nang gi-explain pag ayo gahapon, no?
Hala, gamay ready gahapon. Okay? So, averta sa verse 11, busa isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala. So, patay na, it means di na ka makabuhat. Di na ka mubuhat. Di na ni mo tuyoon. Wala buhi pa, pastor. Di patya na karon? No, patay na sa pagpakasala. Apan buhi alang sa Diyos. Hala ka? So, nabuhi ta alang sa? Naiuban nabuhi para niya. Naiuban nabuhi para mangwartara. Naiuban nabuhi para lamang mabuhi. Na libuga kayo na. So nahiusa kang Kristo Jesus. Busa, sa verse 12, ayaw na paharia ang sala diha sa inyong mga lawas nga may kamatayon aron dili na kamo madaog sa inyong kailibgon. So mo yung itag kailibgon, paborito nimong sala. Naman tayo mga paboritong sala, mga chismosa, paboritong sala ng libak. Mga maghuhukom, bisag wala na eskwela pagka-lawyer, nahimong judge. Yung nahibaw ang bisag kabuk balaos, gobyerno, nahimong judge. Gusto kayo manghukom sa silinganan, sa iyang isig katawo. So kung paborito nimo ng sala, ayaw na nagpaharia, aron di ka madaog. Okay? Aron di na ka madaog, paharion man na to, manang madaog ta. So ningon pagyudihaon niya, ayaw usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas aron gamiton sa daotang katuyuan. Na bisan unsang bahin sa inyong lawas. Gamiton ninyo ng inyong mata nga gapilit pa sa inyong lawas, kuha usa. Kay kung napa na diha bahin pa man na, ngayong mga ayaw gamita. So kung buti mo nang gamitos pagpakasala, kuha Buta nga itong daplin, tanawa na. Gusto pa ka magpakasala? So, ayaw yung gamita ang bahin sa tong lawas sa pagpakasala. No? Gabalo nang yung kang, ayay, magsikog paminaw niya, makasala kog apil. O nga, nung gahatag po kag panahon, maikog, manggugo pastor. Langan, panaugo na sa balay. Layas! Na? Ayaw. No? Pilaragoy, wait sa halain pa'y ato. Kaganinang buntag ba, pag bangon ako, nakabasa ko sa Biblia. Di man ka. Siya gisugo sa yawa nga pasangyawan ka. Naminaw kag ayo. Ikaw gisugos Ginoong pasangyawan siya. Hadlok, talawan, kirig-kirig ngabil. Na ikaw rin sige pamina, maubahan to ning, nga na day siya. Naapil na hinoon ta. Na? Tinuod na? So ayaw na yun. Gamita, hinoon itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon ingon nga mga gibanhaw gikan sa kamatayon og itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios aron gamiton alang sa matarong nga katuyuan. Gamiton daw ta alang sa so mao na ni basta nangaluwas na ta mga matarong nga katuyuan na lang ang ato ang nahabiling gimbuhaton. Wala na ta atong mga ninja turtle kanito, mga ninja na to, mga spy na to, mga tao magmasta, magimo tang pakanding-kanding ta, wala na to, kay pagamit naman ang atong kinabuhi para sa kay mayaas Ginoo. Sa verse 14, kinahanglan nga dili na kamo magpaulipon sa sala. Kinagrabihan tong sa una, no? Bisag unsaon kunin mo ingong di nagyud kong pakasala. Makasala ra gyud. Paborito man nimo. Ingon siya ayaw nagpaulipon kay ngano giluwas naman ka. No? So kay dili naman ka ilalom sa balaod kun dili ilalom na sa grasya sa Dios. Okay? Okay ba? May tungod sa sala, unsa day tuyo ane? May tungod sa sala, patay na ka. Sa maataro nga buhat, buhi. Again, sa masasala, patay na ta. Muning verse, kanang nahiusan ni Kristo sa sala, patay na ta. O niya buhi ta karon para sa buluhaton sa Ginoo. Approve na ta ana? Approve na ta ana? Kaniadto kay di kita ganahang moduol simbahan no? Ipo ta ganahang maminaw og wali na kay maghisgot Ginoo. Sampo ni siya oy. Manindog po nitong balhibo na niya mangurog ta atong unod. Na magnay maghisgot og Ginoo bitaw. Kaniadtong wala patas Ginoo, lain kayo gyud. Kasulod na tag simbahan og nay patay, nay kasal, nay bunyag, nay misa. Mura. Ay misa na ay unsa to? Bunyag, patay, kasal. Maura di ay.
Kasulod ra ka dito, di ba gyud maminaw wali? Anto ra tong multika, bador tong gawas, magapanigarilyo. Tinuod bitaw na? Ano? Nalimot bang sa sunod, ikaw na po. Ato na ta. Are na ta, are. Mura lagi di ganahan tong uban. Di bitaw ta paingon tanan. Madala ba nag? So the doctrine of salvation or soteriology. Now, padayon ta sa atong mga naisgutan. Gisgutan na to ang paagi sa salvation. Sige na, down. Ato na ta sumpay. Asa na ta, ma'am? Di na ma-down? Okay. Salvation in the Old Testament. Mao na ni. Now, listen to this. Ningon siya diha. Kung basahon nimo ang Old Testament sa nga kanang diretso ra nimong pagkabasa, gatan-aw ra ka sa kanang yang surface, wala nimo padutli og ayo, wala nimo sabta og ayo, makaingon ka nga mga tao na luwas sa buhat. Sa matarong nga buhat. Pero sa pagkatinud lang, sa diyang imo ng panitan ang saging, sa diyang imo ng ukayon, unsag yun ang buot gipasabot ani, masabtan nimo nga ang mga tao sa Old Testament, wala pa si Kristo na tao, nangaluwas sila pinaagi gihapon sa pagtuo. Dili gyud ni sa matarong nga buhat, pinaagi sa pagtuo. Minaw tagayo ha, natanawa. A surface reading of the Old Testament might lead you to believe the Old Testament saints were saved by works. So kung magbasa ra daw kag taphaw, wala nimo sabda og ayo, imong panghuna-una nga nangaluwas ning mga tao sa Old Testament, sila Moses, sila Abraham, sila Samuel, sila David, sila Noah, nangaluwas sila pinaagis matarong nga buhat. Kung taphaw ang imong pagbasa, mo bitaw ng kinanglan gyud tang mutuon. Then ingon diha. Now, however, this was not the case. Works have never been sufficient to save. Ang maayong buhat dili gyud paigo nga muluwas nimo. Wa gyud siya ikatabang gibalik-balik na nako ha nga sa imong ka-perfect dinhis kalibutan. Mura na kag si wa may perfect Bible. Sa imong ka-perfect dinhis kalibutan, maghuna-huna na kang naluwas na kuani, pero sa pagkatinod lang, ibalik-balik na nato dito sa Isaiah, niingong trapo, ralagi trapo. Di kasulod langit kay trapo. Need si Kristo. Si Kristo yung kinahanglan. Katong akong i-illustrate kahapon ni Angelo o ako. Nga kung si Angelo ra matarong kayo siya, di gapon siya kasulod, need nga naa si Jesus Christ niya. Okay? Okay, kayo. Works have never been sufficient to save. As they were sufficient, then, if they were sufficient, then why would Christ have come? Sultian ka nako. Kung dunay tawong perfect niya ning matuman, unya maluwas siya, di naman is Jesus Christ. Kanang wala kasulay pakasala, babisag usa. Unya maluwas ra ng tawanan, di naman is Jesus Christ. In other words, wala gyud tawong maluwas apart from Jesus Christ. Need gyud siya Kristo. Isalikway ang imong daotang buhat, ipadaplin ang imong matarong nga buhat, ang kuna si Kristo kay siya ang kaluwasan. O kuhaa ang imong matarong nga buhat, buhat na siyang pag-alagad sa Dios, dili aron maluwas ka or luwason ka. Kung dili gibuhat nimo na pag-alagad sa Ginoo. Pero maghisgot ang kaluwasan si Kristo ray gatrabaho ana wa kay apil. Okay? Mo nang nituo og nidawat kang Kristo na luwas. Bantay na naputaan ni ron ha? Magduha-duha na puta. Okay. Sunod. Letter B. The Old Testament were to place their faith in what God revealed to them. Yung mga tao sa Old Testament, ilang pagtuo, ilang gibutang diha sa Ginoo sa paagi nga tumano nila kung sa gipadayag ni Lord. Muna'y pagtuo. So ang kaluwasan dili pagtuman kundi naggikan gyud sa pagtuo. They expressed their faith through obedience to the revealed commands of God. For example na ang 10 Commandments. Kung ma-perfect ba nimo ang 10 Commandments, maluwas ka? Dili. Look at the Pharisees. Perfect man to nila, pero giingnan sila ni Lord, di nakasulod. Nganuman, ang pagtuo lagi gyud mo ay nakaluwas na to. No? Natural rang mubuhat tag matarong nga butang tungod kay ang tawong nagtuo Ginoo mao na iyang buhaton. Napa mo?
They understood that one day the Messiah would come to fulfill what God has promised in Genesis 3:15. O sa may giingos, Genesis 3:15. So ang mga tao daw sa Old Testament, nagtuo na sila Jesus. Kay si Jesus sa Genesis 3:15, gi-prophesy, gisulti ng daan. Ngayon sa man ang Genesis 3:15, ingon, and I will put an enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. He shall bruise your head, and you shall bruise his heel. Paminaw ha? Giingnan sa Ginoo ang yawa. Ikaw, Satanas, butangan mo nako og unsa man ang panagbangi, magbangga mo, magbunggo mo sa kaliwat aning babae. Dugmo ko niya, tumba niya imong ulo, samtang ikaw mo paak sa iyang tikog. In other words, ang sala, paminaw, ang sala, bitin ba ito ba? Katong iyong nagpaak. So ang sala ang poison, katong sala, mula tay gito siya sa tanang henerasyon din his kalibutan. Hangtod mo balik ang Ginoo. Ug ang sala, usara ang wala na apektuhis atong sala, katong lala sa paak, sa bitin katong sala din hinggisgutan sa Genesis 3:15. Ngayon di ang nagpaak, usara ang wala na igo ato. Si Jesus Christ lang. Nga naman, si Jesus Christ raman ang wala gianak sa paagi sa lalaki ug sa babae. Siya ray wala ato na sudli. Nga sala. Kay lalang man siya sa Holy Spirit. That is why siya ang giingon sa Genesis 3:15 nga motunob sa ulo sa yawa. Pero ang yawa nagpaak sa iya. Mo nang need si Jesus mamatay. Kay ang tanang kalala sa sala sa mga tao, tanan-tanan sa nanglabay henerasyon o sa muabot nga henerasyon hangtod matapos ang istoryas kinabuhis tawos ibawos yuta. Bayran sa atong Ginoo, motong iyang gipas-an to tanan. Hindi basta-basta to. So motong kanang simbolo atong ingon dihang nagpaak, need nga si Jesus mamatay para sa sala. So walay kaluwasan, gikan sa sinugdanan, Genesis, abot sa hangtod matapos ng kalibutan, walay kaluwasan kung wala si Kristo ni Anhe. Kato din nga luwas, pastor, itong giingon nga luwas sa Old Testament, pinangagis pagtuo. Yes, mao gani. Asa man nila gibutang ang ilang kaluwasan, asa man nila gibutang ilang pagtuo. Sa ilang kaugalingon, nagtuman sila, wala. Ilang gibutang ang ilang pagtuo, anin niya, nga umaabot, nga mo'y mutunog sa ulos bitin. Kinsa man ni si Jesus Christ. Kanang seed diha. Kanang seed nga gihisgutan ana si Jesus Christ na he shall bruise your head. Tumba niya ang imong ulo. Magpaak siya. Nakanindot ani. Samtang niya patas kalibutan. Mabati na to ang kalala sa sala. Problema, katalagman, kakapoy. Pero ayaw ka-discourage nga naman. Ang yawa nas imong lapalapa. Umunig ingon diri. Di ba ningon diha tumban ni Jesus ang ulo sa yawa? Now karon, kay si Jesus na aman sa sulod nimo. Di ikaw nakaroy gatunob sa ulo sa yawa? Pero ayaw ingon waan ako'y problema, pastor, kay Christian ako. Naagi hapon gapaak gani. Pero lupi lang siya kay gato inig mo action na kaglipong bang pusa na. Okay? Ilalom siya mo bitang kaniad to mingo manggod hambog ra po ni siya muwali oy. Tinuod bitaw. Kung naa siguro si Satanas niya ambot lang gwapo ba na or sungayan. Pwede nimo nang tawgon na sulod diri Satanas kay tumba nako imong ulo. Kay mubo kayo ko, hindi ko makita. Imtungtong ko nimo. Nga naman, mao naman ay giingon diri. So sa sinugdanan palang daan, duna na pildi na ang yawa sa sinugdan palang daan. Gisulti naman. Pero sa kinabuhi sa tao nga wala pa Ginoo, wala pa relasyon sa Ginoo, wala pa ni dawat sa Ginoo, wala pa na regenerate, wala pa na justify, wala pa na sanctify. Wala pa na justify kaya ang sanctification magpadayon na hantod buhi pa siya. Pildi pa na siya kanunay sa yawa. Pero kita mga Kristohanon, kitang mga luwas na ang yawa nas ilalom sa tulapalapa. Kabantay ka, sakit imong ulo pero nagihapon ka sa church. Nga naman, isa ka ang iyang laway, payon sa mong ulo, pero ang iyang ulo na mas imong lapalapa. Simba gyapon. Labad ra kas ulo. Tumba na siya. Next. Letter C. Genesis 15:6. This is it.
that God imputed righteousness unto Moses, account because of his faith. Ang pagkamatarong nga gibutang ngadto kang Moses tungod sa iyang pagtuo. Again, ang pagkamatarong nga nakita sa Ginoo diha kang Moses, pinaagi sa pagtuo ni Moses sa Dios. Pinaagi sa iyang pagtuo. Dili pinaagi sa iyang buhat kay si Moses nakasala. Natudloa ang bato, gihapak kay gaguol. Gikapoy na ko ninyo. Nakasala. No? So, wag yun perfect. Bisa kung sa humble si Moses. No? So, and he believed in the Lord. Believe ha? Wala siya ninyo, gibuhat yun tanan. Wala. Nituo lang siya. And he accounted it to him for righteousness. Mo bitang sige tag-ingon tuo salig. Balik-balik na lang. Muingar ka pong hala, maluwas baka ko ani. No? Uno ko what happened. Okay, letter D. Apa? Down. Okay, this is it. Mula na day. The plans of salvation. Sa wala pa natawo ang sa wala pa ta nangatawo, sa diyang nakasala si Adan og si Eva, gisugdan na ni Lord ang plano sa unsaon pagluwas. Ayaw guna-hunaa nga ang pagluwas dinhi na sa time nga nagpakamatay si Kristo. Dili, oy. Ang pagluwas, sa nakasala na si Adan o si Eva, giplano dayon ang pagluwas. Pero dili nato na masabtan kung dili nato subayon ni. Okay. Number 1, creation. Unsa may nahitabo sa creation? Tanawa. In the beginning, God created everything and it was perfect. Ano na kung ilong, di na perfect. Pero kaniyan to. Perfect. Unta ni og na appeal ko sa creation pa sa una. So, sa sinugdanan gibuhat sa Dios ang tanan nga walay diferensya. Okay? Walay apan. And there was no sickness, disease, and sadness. Wow. Og mao po na niya ang moabot nato dito. Okay ba mo diha? Walay sakit, walay kamatay, walay kagulanan. Everything lived in harmony. Wow, hiluna tanan, order, malinawon. Walay kasamok, walay traffic. And then, furthermore, out of all that God created, He created you in His image. Kuna, sa tanang binuhat sa Ginoo, ikaw jay pinaka-espesyal. Manang i-lockdown kag daoton kas uban, wa man sa kasabot nga espesyal ka. Binuhat kas Ginoo nga, ninduta oy. Napa mo? Okay. So God created man in His own image. In the image of God, He created him, male and ayag dugangin ha? Hili ka bang dugang-dugang? Gibuhat dire lalaki og babae. Way tunga-tunga ani na address tunga-tunga andra og lalaki og babae. Walay nas tunga-tunga. Okay? He created them, Genesis 1:27. So, mao ni. Okay? Wala pa'y sala. Next. Number 2. Okay, the fall. Natagak, nahagba, nahog sa sala. Unsa may hitabo? Ngano nahog man sila sa sala? Man rebelled against God and believed Satan's lie. Ang tao ni rebelde batok sa Dios ug mituo sa bakak nga gikan sa yawa. Sin enter into the world and into every heart. Nisulod na ang sala sa kabuhatan, sa tibok kalibutan, ug nisulod na gyud sa kada kasing-kasing sa mga tao. Then everything is now broken. Hala, harmony man to sa una. Ang leon manibsib og sagbot. Na? Pagpakasala sa tao ang leon, ikaw og manok dito. Kauna. Di naguba na tanan. Kabalo mo, gihatag sa Dios sa tao ang pagbulutan siya magbuot. Og ang dominion, kanang dominion
Okay, pagbulutan dominion o niya kanang management. Pag-manage ang pagdumala, iyahapod. Now, ang plano siyawa, kaya di man niya maguba ang Diyos, di man siya kapanimalo sa Ginoo, iyang tirahon tong pinaka-gihigugmas Ginoo ang tawo. Wa siya nanintal ditong manok. Baka. Kabaw. Ang tawo gyud, kaya nga naman, ang tawo may naay dominion and power ato. So kung maguba niya ang tawo, tanan nga naas palibot sa tawo, gubo nas tawo. Tanan nga naas imong palibot dahil nindot, pero maguba tikaw, gubon po ninimo tanan. So in other words, ang tao gihimong asset sa yawa. Ang tanan nga perfect sa imong palibot, pag naguba tikaw, gubon po ninimo tanan. Kaya nga naman, nituo naman siya sa bakak sa yawa. Okay? So everything is now broken. Even though you were created in God's image, it is now marred by sin. Kana may nga tag-marred, nakumot, nag-ayog, nag-gisi-gisi. Na-deform, nagtaman. Bisan pa kita, nagihimo, image and likeness sa Ginoo. Sa natay kinaiyang sa kanang liwat kayo sa Ginoo, natay panguna-una nga liwat kayo sa Ginoo, kato tanan nawala. So, in Romans 3:23, it says, "For all have sinned and fall short of God's glory." Nagiingon dito dilapas. Berhen sa kuan, walay sala bisag usa. Kinsa na may bakakon ang Ginoo? Nganingon man gyud siya, "For all have sinned and fall short." Kanang giingos Bible nga si Mary Putli, it means virgin, wala hilabtig lalaki. Wala na yung virgin kay way sala. Hala no? Tanan na isala. Kung wala sala si Mary, siya nalay lansang sa krus. Aron maoy muluwas. Una gisultis Bible ha, nasabtan na to kayo? Okay. So for all have sinned and fall short of God's glory. Ang tanan nakasala ug nahilayo ug nakabsan nangamatay, wala na, layo na sa Ginoo. So dinhi na kanus ani pagka nakasala si Adan og si Eva, nahitabo na ang Romans 3:23 nga ang tanan nga matawo ibabaw sa yuta sa paagi sa lalaki ug sa babae nakasala. Sa man pastor og i-inseminate, sala lagi. Sa man imong i-inseminate baboy og sa tawo? Nga mukuha mo yung specimen sa babae o sa lalaki, specimen, may tawag na, ambot lang. Unya, immerse na diya, mapurma ng bata. Sala, lagi na tanan. Si Jesus ra ang way sala. Kay, Holy Spirit, wala siya ni gamit og, unsay tawag anang sala babae? Eggcell? Ha? Eggshells? Eggcell? Wala siya ni gamit sa kamere nga eggcell. Wala po siya. Holy Spirit, ang matres ra gihulaman. Di kasabot ng inahan ka sa Diyos. Matres ra gihulaman. Wala siya nikuha sa eggshell sa ni Mary. Wala po siya nakuha eggshells ni Joseph. Holy Spirit ang naadya. Ha? Sperm cell. Sorry na God. Wala siya nanguha. Munang di ka pwede mo yung inahan ka sa Diyos. Sawa pa natawo si Mary na anay Diyos. Inahan ka sa Diyos. May gani ka na Biblia. Di lang katigbasa. So, dinha pa sa sinugdan, si Adan pa lang o si Eva ang nakasala, gisulti na ni Lord nga iyag yung luwason ang sang katauhan. Luwason gud niya ang tawo. Sa Genesis pa lang, wapay balaod to. Ang Genesis, nilkabat paglibuan katuig usa naabot ang balaod. Kanang Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, niabot pa na og pila pa katuig usa na siya. Nasabtan na to? Now, padayon na ta. Number 3. So, redemption. Mao na ni. Kanang redemption, bayran, kuhaon, lukaton. I-redeem. No? Bayran na ka. So, unsa tong una? Creation, the fall, and then redemption. Dara.
Kaya nakasala man ang tanan, need sila og redemption. Jesus, who is God, hala na di mo tuong si Jesus Dios. Mutuo raw niya kapohon. Jesus, who is God, came to rescue people by His life. Wag yo'y matarong nga tao, munang nianhi siya iyang rescuehon. Munang nagsalig kang maluwas ka sa imong pagkahinimbahon, dili ka maluwas, anak. Naluwas lagi ka kay gidawat nimo si Kristo. Siya mo imong nagluwas nimo. So, rescue by His life, death and resurrection. Sa iyang kinabuhi, sa iyang kamatayon o pagkabanhaw, iya kang giluwas. Kanus aman nimo na angkon ang kinabuhi ni Kristo, sa diyang gidawat nimo siya. Kanus aman nimo na angkon ng kamatayon, sa diyang nahiusa kang ka Kristo. Kanus aman nimo na angkon ng resurrection, sa diyang nahiusa kang Kristo. Pareho rag tubag. Subuhi pa ka pero nabanhaw nakagikan sa sala. Amen. Now, ingon ang Romans 5:8, tanawa. But God demonstrate His own love towards us, in that while we were still sinners, Christ died for us. Makasasala pa ka kaniadto, human na kagibayran Ginoo. Naghulat na lang siya nga modawat kaniya arong papas na tanan. Bayad na tanan. Kanang naa sa mga gawas nga nang wala pa relasyon Ginoo, bayad na unta na sila. Hopefully before matapos ang kinabuhi mo, maka-avail na sila. Nasabdan na to? Agdi ganin ni baliko ni hangtod matapos ning atong kinabuhi kanunay kaniray wali kada Sunday no. Gitapulan na guni mo tuon pastor wana no balik-balik lang wali ngana tinguro. Number 4. Restoration. Ano yung nawala sa iyo ibalik ni Lord. So, gi-create kaniyang perfect. Natagak tungod sa sala. Gipalit kaniya og ibalik niya ang perfect. Adto niya ni mahitabo og mobabay na ta sa earth. Hello? Ano pa? Sige. The Holy Spirit is God's gift. Gasa ni, di ka tagaas bala ang espiritu kay matarong ka, buutan ka, lami kag mga nabuhat, manggihatagon ka, ikaw may kinadakag, donisyon. Di ka hatagas Holy Spirit. Ang nakadawat sa Holy Spirit katong mitog, midawat ng Hesus, kriminal man sila unsa ilang mga binuhatan. Basta nito og nidawat sa Hesus, tagaan sila sa balang espiritu ug ang balang espiritu mo nay magdumala sa ilang pagkinabuhi. So, those who have trusted in Jesus as Savior will enjoy eternity in heaven. Ako na nang-explain kagabi we will be like angels. Imagine mo ra natag mga kilat dito. No? Dito Miss Dumaguete, nagwali ko dito. While nagwali ko na ay mga gipang possess kay may mga anger unsa to? Tapos Kuya Roger ba na nagdumot pa sila. Unya while nagwali pa ko, naghilak na, dili ko ganahan na, gusto na nako mainluan ko. So naghinulsol na while nagwali pa, pero ang yawa, di gusto ba? Motong ni-react dayon ang demon nga naa sa sulod. Some of them na nga og sagbot. Hala, grabiha man And amazing kaayo kay dunay usang gayaw-yaw nga naa siya sa heaven. Pero di siya kasulod kay wa gyud gani siya nahibaw-an bisag us kabuok pulong sa Ginoo. Mo untay yang di ko kasulod. Naman. Wa jud kay kabuok pulong. Bot di pasabot wa pag yun na natuo. Why pulong man. Ang pagtuo nagagikan mas pulong pagpaminaw, di ba? Unsa man ang pagtuo nimo wa man kay pulong sa Ginoo. Totoo. Mora. Kay ang genuine nga pagtuo nagagikan man na sa unsay gisultis Biblia. Anang word nga genuine tinuod. No? So dili ni pwede duwa-duwa, talak-tarak, balay-balay, tuo-tuo. Pagtuog yun, amen? Kanang tinuod. Romans 6:23, dira. The wages of sin is death. Ang bayad sa sala, impyerno. Muni nga, death. Kadili man ni death nga mabugtuag gininhawa. Kay kanang word nga death, dili man na, kanang word nga death, sa Bisaya na kamatayon, ang word nga kamatayon, duha man Pero ang gingos Biblia nga kamatayon, impyerno man ang atong gihisgutang kamatayon, kay ni ramang makabsa na gininhawa.
So in other words, ang bayad sa sala mao ang impierno. Pero, but the gift of God is eternal life na as imong buhat in Christ Jesus our. So impierno tatanan pero naatay gift nga nadawat. Unsa gani ito ng gift? Dili bayran kay gift. Dili na, i-prove yun mo yung kagalingon. Magtinarong yung kong simba. Magpinuutan yung kong ayo. Aron ko maluwas. Di na na-gift. Imo na ng paningkamot. O sa atong pagpaningkamot, wala magyuta. Di mo ta mga luwas. Obey na ka sa Ginoo. Kaya na naman Holy Spirit nimo. Ang Holy Spirit magtudlo nimo ko sa imong buhaton. Dili nimo kaya ang uban. Makasa ka. Pero ang nakanindot kay iya ragyapon ka sa Ginoo. At itata og Kuya Roger, pag makasala ba si Hana o si Karis, di na ninyo anak na usab yang apelyido? Anak gyapon, maurang apelyido ha. Hawan. Humawan. Mao na illustration diha. Kadtong gitagaan na sa habalang espiritus Ginoo kay ni dawat og nito kang Kristo. Pastor, unsa may ilhanan, pastor, nga na ako ang Holy Spirit, kanang mo kirig-kirig ko, pastor. Nakay nabati diha or wala, basta nituo ka o nidawat kang Jesus na anana siya nimo. Kaya kung wapa siya nimo, wakaron dire. Tura ka dito, katanaw ra ka dito rog TV. Pero kay naaman siya nimo. Kaya kung naaman gusto nimo ganahan, kumuapil na para sa Ginoo ganahan ko, mukaton ko ganahan ko. Dili ikaw ang ganahan, ang Holy Spirit nga naa nimo. Di ba kani atong wapa kay Holy Spirit, di ka ganahan ani? Nakasinabot na ta? So naa naman nimo ang balang espiritu mo nang ganahan na kas pulong sa Ginoo. Munang ganahan na kas mga lawiton para sa Ginoo. Ya labi na kayo ang imong walk sa Ginoo mo alagad mo simba kay naaman nimo ang balang espiritu. Dili man na imong feeling naman niya. Then pagka di ka makasimba, mag-guilty man ka. Di ba? Wali, wadyo ko nakasimba. Kinsa man ang feeling, imo, dili, sa balang espiritu na. Kani atong wapa ni mong balang espiritu, na kay feeling nga mag-guilty, wadyo ko kasimba. Di nga na ka? Di ba wa? Ang nani mo, kampo, ramantanin balay. Satan's lie. Ang bakak sa yawa. Ayaw ragsimba, kay pwede ka makaampo, makasimba ka, bisag asa. Na may gamay Ginoo na imong altar, dahil simba. Muna, bakak sa yawa. Kinsa dire na headshot. Naapa mo? Na? Oh, Lord, mahuman unta ni namo. Nabalaka jud ko ani ganina baga tan-aw ko Lord, mahuman ba kani? Sige, paspasan na to. So, kitang tanan impierno, pero gibayran ni Kristo. Hello? Nakaron. Kung kita tanan gibayran ni Kristo, unya ikaw nagduha-duha na impierno ka? Unya ang uban nga langit? Problema na. Ngano man? Muingon ba ta mga igsuon nga ang gahom sa kamatayon ni Kristo, ang gahom ni Kristo, dili niya kayang lupigon ang imong sala. Kadagan natong nadunggan nga ang kamatayon ni Kristo, lapaw, habog, ang grasya, gugma, labaw pa sa bisan unsang sala nga imong nahimo. Pastor, di na maihap, pila nakadamtrak akong sala. Hello? Ingana siguro ka pila na siguro ka dump truck ang akong sala, pastor. Di na maihap, di na gyud ko malangit. Wa ka kabalo ang tanang dump truck nga gipanghimo gisudsok sa bulsa sa Ginoo. Because ang love sa Ginoo, grabe i-compare nimong grabe love ni Lord. Ang kalibutan mga bituon, ang tibuok kabuhatan immeasurable di masukod. Isalibay na ni Lord tanan di ko ganahan ani kay nga akong ganahan si Roger. Nga na ang ginuot mo na love ni Lord. Ikaw ra usa sa kalibutan, ikaw ra usa nakasala. Biyaan ni Lord tung di maihap dito mga anghel na ugon kaniya. Kay love kayo ka ni Lord. Ginaog kaniya. O wala ra bagyo ka na ugag yun. Kabalo kaday, kanang imong sala, o dili na, katandi sa kung gugman nimo. Tanawa, pakamatyan ka na ko, tungod sa kong love nimo. Wala ra siya nigsulti ba nga gilove ka niya? Iya pag yung kang gipakamatyan. Karon, kung nituon na ka ni Kristo, nituon na batang tanan?
Gidawat na ba nato siya sa atong kasing-kasing? Amen? Now, nganong muingon maka, maimpirno patingali ko. Nga gipakamatian naman ka ni Kristo. Sa lakton nga pagkasulti, mas gamhanan ang imong sala kaysa sa Ginoong namatay para nimo. So dili ikatandi ang gahom sa imong sala nga nabuhat sa kamatayon sa atong Ginoo dito sa cross. That is why kung nituo na kag nidawat, makasala palagi gud ta. Pero ayaw nagkaduha-duha nga naman. Bayad naka. Gibasa nato kaganina Romans 6, namatay siya sa makausa alang sa tanang higayon. Anton mamatay ta. Kasala kog ma pastor, gipakamatian na to. Sunod ugma, pakamatian na lagi. Sunod bulan, nakamatay na kay. Pastor, padong na kumamatay, nakasaha pa ko. Bayad na lagi ka. Bayad na. Hello? Na, muabot ang time, ngayon uban ka struggle pa sa sala, muabot ang time. Di na unya kaganahan. Katong mga nag-struggle dire og binong makahubog, inom og uska jar tubig uska gabi, ayaw mo tulog. Ayaw mo tulog. Lingkod. Butang og jar nga tubig. Ang mga alcoholic kayo nga magkurog di kay inom, lingkod pagbutang og jar nga tubig. Tuod-tuod inom, baalag magsikag balik-balik og CR, inom. Sunod ugma, di na mangita ang imong lawas og bino. Tubig na ipangitaon. Murag na bautismuan. Ingana bitaw ng sekreto mo na ipaagi. Usara ka gabi gianad nimo ang imong lawas nga tubig yung dawaton. Mubitaw na kung mag-anad-anad putag painom sa atong espirituhanon sa pulong sa Dios. Tibuok sigir kag paminaw, sige paminaw. Nadugay di na kaganahang maminaw chismis kay ang pulong ng ganahan nimong Panginoon. Mo na may iyang gipangita. Napala kita? Moro ni sekreto. Nga naman, tangtangon niya ang tanang mga addiction sa mong lawas, mga nasi mong lawas, mga hudon to niya hugas, i-wash out to niya tanan. Magbuntag, sige nga na. Nangutanan ako, pastor, pagpa-check up na, pastor. 1 mantra, 11 kilos, nawala ni mo, kuya, ora ba na? Kasagaran nga na, pastor, na yung mga cancer. Ulcer. Cancer ko na. Wa sila kabalong, sige ako inog tubig. Ay, kumpiyansang katubig ka, inom jug tubig. Inog tubig, inom na jug tubig. Hangtod, sige pangitag tubig. Lamat sa Ginoo. Gikan pa dyan nagjalib. The wages of sin is death, but the gift. Ang imo daw bayran. Ang imo daw trabahoon, bayran nimo ang sala nga na nimo. O kung sa imong ibayad, imong kinabuhi dito sa impyerno. Pero gikuha ni Lord tong imong sala og yang gidala sa cross, dayong anak mo adto sa cross, akong bayran ni imong sala, pero nay akong gasa nimo. Human ako dito pakamatay mo adto ko sa lubnganan, human sa kulubnganan mo saka ko sa langit, kana akong gasa nimo. Ampingin na. Kay mo balik ko. Asa magakong gasa na radio. Tara kuyog ta. That is why ayaw gyud usiki ang gasa sa Ginoo. Oh, lipay jud kayo tanganang nangaluwas na ta. Ni ato gukuluwas pa ba ko dili. Patay. Ang mga tao madok mamatay kay mo man nangaluwas. Wa pa siguro asa padong. No? Ang ban, hala impierno baka to siya o malangit ambot lang ginuran sayod. Nani iro diri tabang ug wali. Okay. Down. Hala, wala na? Na ato sa flash drive nga akong gihatag? Sure? Dali apong nahuman to nga flash drive. Mura dili flash drive siguro tong na-open na. So, padayon sa ta. Now, na ay 6:23, akong basahon ni siya sa Bisaya dire sa Bible. Kining Mateo 6:23 tanawa. Kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Unsa daw bayad? Unsa ni nga kamatayon kabsa ginhawa? Dili. Unsa ni nga kamatayon? Salamat sa usang nakahinumdom.
kamatayon sa impyerno ni. Dili ni kanang makabsag ginhawa. Kay wala gahisgot si Paul ani og kanang naang ilubong. Balsamuhon. Ipormal ni narong mapurmal. Ha? So ang hisgutan ni Pablo diri silot kamatayon impyerno mo ningon siya ang bayad sa sala maong impyerno. Apan ang gasa sa Dios maong kinabuhing walay katapusan. Asa ni nga gasa? Nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo maunang ang kada usa wala nang inhanglag relihiyon, wala nang hinanglag mga maayong buhat, mga maayong matarong, ang atong gikinahanglan si Kristo. Kay tuan niya atong gasa. Wala sa imong relihiyon, wala sa balaod, wala sa bisan unsa, wala sa Ten Commandment. Tuan ni Kristo lagi. Kabantay bitaw kang kinalahian kayo ng mga taong pinabalaod ng pagdumala sa simbahan, dili iyas balang espiritu, kinalayuan, kinalahian. Bitaw no, dugar ang simba, wadyo ko nang bago. No? Kay lahi man gyud ning balang espiritu maoy mo atag ibalik ko ng gamay. Oh, ato na. So arin taning balikan na to ni kay upat man lagi ni katong regeneration, justification, sanctification, o glorification. Balik. Regeneration, justification. Okay, binisayon na to. Pagbag-o sa kasing-kasing, unya gimatarong, unya hinluon adlaw-adlaw hangtod mamatay, o glorification, ilisan na unya og lawas sama sa kilat. Nasabtan? Praise God. Okay, regeneration, maura ni. Hantod na dyan mo. Regeneration is a new birth, is a work of God's grace whereby believers become a new creature in Christ Jesus. It is a change of heart wrapped by the Holy Spirit through the conviction of sin to which the sinner responds in repentance towards God and faith in the Lord Jesus Christ. Repentance and faith are inseparable experience of grace. Balik ra nato ni. Kaya ato naman yung isgutan kagabi. Pero kay sumpay manghapon na siya ato, munang gibalik ra to basa down. So, regeneration is divine side. When you tag divine, it means holy, powerful, balaan si Lord na ang trabaho pag-regenerate, ang pag-ilis og kasing-kasing, ang pag-ilis og pagbati, ang pag-ilis og kasing-kasing, trabaho sa Dios. Iyahan na, trabaho ni Lord. Divine side. Kana may tag divine, holy, powerful, balaan, Dios na siya. Divine side of that salvation. So trabaho na ni Lord kanang pag-ilis og kasing-kasing. Experience while salvation experience. While repentance is the human side. So si Lord mo tandog sa imong kasing-kasing, ilisan kaniyang bagong kasing-kasing, og ang atong respond is hinulsol. Kanang hinulsol, muni ang sala, doon na tayo gitawag og 180 degrees nga motuyo ka. Kung muni sala, mo talikod ka. Okay? Muna hinulsol. Kung imo nang duhaon, tanawa, hinulsol, hinulsol. Basta lagi duhaon, balay-balay, tarak-tarak, dua-dua, simba-simba, hinulsol, hinulsol. Mubalik ra na, hinulsol, hinulsol. Klaro kayo, no? Hinulsol, hinulsol. Sala na pa ito bang? Munang usara, hinulsol, talikdan, gina nimo ang sala. So kay gitalikdan man nimo ang sala, ang Dios na imong giatubang. Ang problema, gatubang nas Ginoo, gaatras gyapon pa dong sa sala. Hala, no? Okay. Naunsa naman ta diha? Down. Ting, ting. Okay, letter B. The agent of regeneration is the Holy Spirit. We say, agent, mo trabaho. Person nga mo trabaho sa regeneration. Kanang bag-uhon nimong kasing-kasing. Kinsay mo trabaho na ang Holy Spirit. Ningon diha, but you are not in the flesh, but in the Spirit. Kanato unod nun kayo, tadi ko taganag Bible, kanato bino. Di ko taganag wali, kanato chismis. Di ko taganahan na magsuot og dress, mo simba, gusto dyan ako kanang, Now,
So, if indeed the Holy Spirit dwells in us, so ang trabaho daw sa pagbago sa itong kasing-kasing, trabaho sa balang Espiritu, dili mo, kabantay na bita ka, paminaw. Kabantay na bita ka, sige kag ingo, magbago ko, magbago ko, magbago ko, magbago ko, magbago ko. Kapuli-puli na lang kag bagong sinina, bagong make-up, bagong nawong. Wag yung ka na bago. Kaya ang trabaho sa pagbago nimo, balang Espiritu mo ng ampo. Baguha ko, Lord. Mumita sa itong awit, baguha Ginoo, samakan. Kang? Kinsa man? Kanila? Sama kanimo. Amen. Now, ingon siya, but you are not in the flesh, but in the Spirit, if indeed the Holy Spirit of God dwells in you. Now, if anyone does not have the Spirit of Christ, he is not His. Perfect na dyan ako ng 10 Commandment, Pastor. Kana mga sugo sa Leviticus, Pastor, ipakaon, perfect ko, ana, Pastor. No? Kabalo ka, wala gayong mamatarong sa balaod. Kaya kung atong ipaagi nga ang pagkamatarong magagikan sa balaod, daghan po kayong mga matay tungod sa balaod. Okay? O gipatuman gyud nato ang balaod. Kay mo'y makamatarong sa tawo? Sige, sulayan na to. Kung nakasala ka, lugitig mata. Wisi, magpagarbuta nga, nagtumantas balaod. Tuntumanon, sige. Kato makasala, lugitig mata. Kasala ang kamot, putlig kamot. Kaya ipatuman ang balaod, kaya mamatarong, mangkata pinagis pagtuman. So, walay tawong matarong pinaagis pagtuman, ani. Na matarong ta tungod ni Kristo. Nga atong gidawat. Amen? Mura kag nagsuot, dirig buling kayo. O niya, isugnod ka sa impyerno kay buling ka. Pero gipahubo ni Lord ang imong suot, kay gibistihan kaniyag taas kayong sutana. Puti kayo. Kinsa man tong biste? Ka Kristo, dili imo. Sumuto ang kaluwasan, nga naa na nimo og nako karon. Amen. Ang pagkamatarong ni Kristo iyang gihubo, gihatag nimo. Ang imong sala iyang gihubo, gidala niya sa cross. Duha-duha gyapon luwas pagyapon? Luwas baka ako, may impyerno man tingali ko ani. Balik ko na pod. Ang imong pagkahugaw, gihubo ni Kristo iyang gisuot. Ang iyang pagkamatarong, gipasulot nimo. Namatay siya, gibayran nimo iyang imong kahugaw. Di na nimo mabalik og sulob to. Kay iyan ang gipakamatyan. Impyerno gihapon? That is why naatay assurance. Nagasinabot ta? Okay. So, naay Espiritu ni Kristo. Motong naingon dito, ayaw pasuba ang Espiritu. Kay nigbalik niya ang naay Espiritu, iyaha. So, kitang tanan nakadawat na ana. Katungwa pa nakadawat karong gabihon na, siguro Ha? Lord, dawaton ka na ko Ginoong tuuhan. Nga ikaw lang ang nagmatarong nako, ikaw ang akong kaluwasan, anhi sa akong kasing-kasing, Lord. Dumala akong kinabuhi, imo na ko karon in Jesus' name, amen. Nang Holy Spirit na nimo. Maura man na. Di pastor, human ako pray, wala ra. Unay tabo. Di mo na ma-feel. Pero mabantayan ni mo nanay na bago si imong kinabuhi. Kani ato isug kay ka karon. Ni samot. Naay giusab si Lord. Down. Letter C. The instrument of regeneration is the Bible. Ang mga taong may basa-basa, dugay na mga bago. Kaklaro ana? Kanang dili kayo tigbasa, di kayo tigpaminaw, dugaya kayo na. Tinga kang, hala, dugaya na bitaw na ako no, na Christian. Pero mano, lagi mo ko'y bago-bago. Kanos amang ka na bago, sadyang mubasa ka imong pamalandungan. O sa maka, masuk-anon. Pero naman kayo nabasa sa Bible, pagpaubos kay bayawon. Ay, bayawon ko ni Lord. Nabago. Regeneration, kabaguhan, unsay iyang sword, unsay iyang gamiton. Ang Holy Spirit mo bago ni mo, unsay iyang gamiton? Ang pulong sa Diyos. Munang mo ingos, Pastor, basa. Balik na ko na si Pastor. Sige, guro ni pangutana. Basa, kisa, guro, pangutana ni sa among pamilya. Nga, basa, bagugwa. Balik. Basa, yung tatanan. Now, in verse 1, in number 1, dira, having been born again. Kanang word lagi nga born again, nili, relihiyon. Kanang mga di pa magtotoo mo na ilahang una-una nga ma-born again kuno kana usob mo relihiyon. So, having born again, not of corruptible seed, dili na
lawas nun, dili na tawhanong kaalam, dili na balaod, dili na imong pagkamatarong. Munay corruptible seed na kung imuha. But incorruptible through the word of God which lives and abides forever. Ang naa na daw nimo, dili na malata, madugta, mamatay, mawala. But ang naa nimo, wala na'y katapusan kay mauman ang pulong sa Dios nga buhi na sa suod nimo, naa nimo na kanunay ang pulong sa Dios walay kamatayon. Maunang naasap tay kinabuhing dayon. Naa pa ta? Okay, next down. Oras na ko, alas 10 pa, sayo pa di ay. So, the Bible convicts of sin. Kano sa amang ka nakaibalong sala na? Sa dihang nadunggan ni mog nabasa ni mo sa Bible. Tama? Ayo. For example, our body is the temple of the Holy Spirit. Pero unsa may atong gitudlo sa atong mga anak? Unya na mo pag bisyo-bisyog na mo ikagasto. Pagkap kita na to sa Bible, sala din eh. Ayaw na kay ang Bible nag-ingon. O, diha na. Di ba? So, ang kining Bible gamiton sa balang espiritu nga mo convict nato nga mubiya gyud ta sa sala. Kabantay kag maigo kay kas pulong sa Ginoo sakit pero grabe magpadayon ko ani disgrasya jud ko ani. Napa mo? Okay. So, and when he has come, John 16:8-11. And when he has come, sadang mo ani siya, he will convict the world of sin. So, munang sa pag-ani niya, iyahang pabiya ang mga tao, gitandog yung mga kinabuhi, talikod sa sala. And of righteousness, maatubang na karos pagkamatarong, and of judgment, ug mahibaw na sila nga naay hukom. Now listen, in verse 9, of sin, judgment of sin because they do not believe in me. So, wala man sila nituon ako. Nagtuman sila sa balaod, nagbuhat sila matarong, mangyatagon sila, wa sila nanda usuban, pero wala man sila nituon ako. They do not believe in me. In verse 10, of righteousness, because I go to my Father, and you see me no more. Of judgment, because the ruler of this world is judged. Grabe, pugiun siya man na diha, ha? So nganong si Jesus man, kanang word diha, kining nga Bible, si Jesus o kining Bible, usa man ni sila kaya maning word. Na mga Lord, asa ko ka Ginoo, asa man ka nako. Way uka ka Bible mangita Ginoo. Nga ang Bible pulong sa Ginoo, siya ni, iyahan ni. Asa man ka Lord, nagipasagdan man ko nimo, naara ko sa altar dire na. Okba, basahin ko dire basa. Down. Number 3. Ting. Number 4. Number 3. The Bible helps us in our new nature. So ang pulong sa Ginoo magtabang nato unsaon nato pag kinabuhi nga bag-o natang binuhat. Ang pulong sa Dios magtabang nato. Dili tong pulong sa imong silingan. Dili tong pulong madungog nimo sa radyo. Dili tong pulong nga gisulti atong naay drama magabi sa TV kay scripted man to. Ang pulong sa Ginoo may magtabang nimong maikinabuhi nimo ang imong pagkabag-ong binuhat. Paminaw, by which 2 Peter chapter 1 verse 4. By which have been given to us exceedingly great and precious promises. That through this you may be partakers of the divine nature. By which, ano to? Promises. Precious promises. Bililhong mga saad, mga pulong. Maudaw kini ang gikinanglan. That through this, pinaagi ni nahimo tang partaker, nakaambit, kanang partakers, nakaambit sa balaan nga pagka-Diyos ni Kristo. Manang di basta-basta nang nasa imong kilid, balaan na. Di basta-basta ng mga balaan na. Nga naman nakaambit na ni Kristo. Paminaw, having escaped from the corruption that is in the world through lust. So, kining lust, it means unod nun. Kalibutanon, tanang butang ng kalibutana. Wala na ta diha.
kay dian naman ta nakaambit naman ta ni Kristo. Amen? Kaklaro na ana. Gawa siguro wa kagaalagad Ginoo, wa kagasimba, igor kang niingong naay Ginoo, wala ni mapakita sa kana nga tay magduha-duhag yung kag luwas bago dili. Pero kanang kalipay nimong pagsimba, ebidensya baya na nga nanimong balang espiritu. Kanang mag-guilty kang makasala ka, ebidensya na nga nanimong balang espiritu. Muna di na ka magduha-duhag luwas bakog dili. Kasagaran manggod ang yawa mo sulti nako, di ka luwas, tanawa nakabuhat pa kaani, di ba nakaisala sa una. Nga na ang yawa. Hilami pong paminawon siya no, bitaw sa tingali no. Uyon po ta. Una. Namuot kayo. Aritas verse 4. Ikapat. So the Bible is the basis of spiritual power to overcome sin. Kung wala kay word, dili nimo malupig ang sala. Kay naman kay word nga gamiton. Naman kay espada. So unsa may ang espada nga gigamit? Garbo, imong espada, gikas pulong Ginoo unsa man, pagpaubos. So pildi nimo ang pride tungod sa pulong sa Ginoo. Di ba kabantay kang grabe ka kagarbuhon? Pero pinaagis pulong sa Ginoo pagpaubos, paubos ko ron. Bahala kang garbuha ka diha. No? Pero agwali ni Pastor Jonel atong Lunes kinagrabihan. Kanang atong nawong wala gasukol pero atong kasing-kasing haya-haya ra ka ha. Kaayo ra nimong. Ang kasing-kasing. So, tangtanga to nga garbo panghuna-una pulihis pulong sa Ginoo. Okay. Ay, barisa. So in Psalms 119 verse 9, how can a young man cleanse his way? Unsa man niya ang batanon nga mahinlo niya ang iyahang pagkinabuhi, iyang pangagi? By taking heed according to your word. Para mahinlo ka, hinumdumi kung siya gisulat. Muna bitaw nang ningon ito, bulan ang tao nga namati sa, nagbasa nini, nagtuon nini, namalandon nini, tanang adlaw siyang kinabuhi. Adlaw o gabi Bulahan. Pero kabalo kag kung sa atong sige hunahuna mga utang. Mga pandaot ni kuan, gilibak ka, gidaot ka. Muna yung sige man to hunahuna. Siya mo na ako pagbayad ani. Kasi yun ana, og na kay Jis ihatag ng piso. Ang problema, gamay raman po ni ug ako ning kuwaag ibayad. Puho na lang og makakwarta, dis humnon kog bayad. Tuo makanang puhon og makakwarta hotiwason ni magbayad. Di yun na mahitabo. Una kay utang nga 1 million, pag na iniabot ni mong dos, kuha ibayad tong piso. O pila naman lamang imong utang? 1 million pa? Nakaabot. Grabe po itong ningong wa na. Pagyapon, 900,000. 900,000. Your word. Psalms 119 verse 11, tanawa. Ang imong pulong akong gihipos og ayo sa akong kasing-kasing. Aron walay sala nga makasulod. Karong adlaw kay wa kay pulong sa Ginoo. Sumo nang gisigi tag-encourage kada adlaw ta naay pulong sa Ginoo, kada adlaw ta naay pulong sa Ginoo. Kay kung wa kay pulong sa Ginoo kada adlaw ang yawa naay pulong para nimo. Kada adlaw gyud na ang yawa mo hatag og pulong nimo, i-discourage ka, pasukon ka, disturbuhon ka. Munang need kag pulong sa Ginoo kada adlaw. Need gyud ka kaayo. Bisan na lang unta kus ka bersikulo ra ba? Karong adlaw man ni akong espada. Na? So, si David ningon siya gitaguan ako kaayo Lord imong mga pulong sa akong kasing-kasing aron dili nako makasala. Next. So, repentance. Repentance is the genuine turning from sin toward God. So, kung muni ang genuine, it means tinuod. Muni ang sala, turning from sin towards God. Atubang na ka sa Diyos. Muna ay repentance. Di na ka masig atubang ng baso. Tubang nas Ginoo. Di na ka magsigig paaso o walas pastor o wakay kaubas church. Tubang na kas Ginoo. Di na ka magsigig panglibak, atubang na kas Ginoo. Di na ka magsigig pangdaot sa uban, atubang na kas Ginoo. Di na ka magsigig pang hukom, atubang na kas Ginoo. Matinud-anong paghinulsol. Nya, unsa? Faith is the acceptance of Jesus Christ. Ang pagtuo daw mao ang pagdawat kang Hesukristo
and commitment of the entire personality to Him as the Lord and Savior. Entire personality, buong pagkatao ko, ako nang gi-commit nimo. Gihatag na nimo sa Ginoo. Amen? So, wala na tayo gisobrang gininhawa bisag gamay, ang tanan para na sa Ginoo. Amen ba? Down. Hapit na tamahuman. Hapit na pong kadlawon. Repentance is human side. Ang paginulsol, ato ang katungdanan of that salvation experience, while the regeneration is the divine side. Gibalik ra no? So Paul explained in Romans 6:17, ingon siya, but thank be to God, but God be thanked that though you were slaves of sin, apan salamat sa Dios nga do kaniadto uli punta sa sala, yet you obey from the heart. Apan nituman ka nga sa kinasing-kasing that form of doctrine to which you were delivered. Nituman ka niining pagtulunan na sa kinasing-kasing pinaagi aning pagtuo nimo. Maunang nahinggawas ka sa dominion sa pagdumala sa sala. Down. Teng. Grabe. Kapalihog, basa itong nas kinatom yan. Ha? Ningon, diha. Ako rin, basahon lang na ko ha. Paningkamutan lang na ito. Hapit na dito mahuman. Gamay na lang yun. So, what is commonly referred to as the sinner's prayer is our response to the call of salvation. So, unsa man tong sinner's prayer? Kaya naman mo, katong time nga mo accept kas Ginoo. Ginoong Hesus, gidawat ka ikaw. Ingon nga akong Ginoo og akong mangluluwas. Gituuhan ako ng imong kamatayan. Kana bitaw nga pag-ampo. Lord, sulod sa akong sinner's prayer man na. Maunang kabantay mo na yung mga bag-o, mag-usob da yung tag-sinner's prayer. Kaya niingon dito, ilitok ni mo sa imong baba, tuuhan og dawaton na angko ni mo ang kaluwasan. So saan man nila paglitok, di ato silang giyahan. Now listen, while there is no set prayer, this prayer usually reflect that four themes of the gospel. Dear Jesus, mauna niya? Mauna ang imong sinner's prayer. Dear Jesus, thank you for making me and loving me. Kinsa man ka nga gilove niya, creation ka. Even with I have ignored you and gone my own way. Bisag gisalikway ikaw og nagbuot ra ko sa akong kaugalingong paagi. Na fall. I realize I need you in my life. And I'm sorry for my sin. Mauna ni turning point na ni giangko na nimo imong sala nga gisigi nimo siya sa likway. I ask you to forgive me. Lord, pasaylo ako. And then sunod, thank you for dying on the cross for me. Imong gisulti nga namatay siya sa cross tungod nimo. And then I accept your gift of salvation, kanang redemption. Gidawat nako ang imong gasa nga kaluwasan, Ginoo. No sa mo dawat anay, mamatay na ka? Makapray pa day kaging anay patay na ka. So it means buhi pa kakabalo na kaluwas ka kay imong gidawat. Pastor, wa man ko nagtinarong. Gidawat lagi nimo. Oh, pastor. Sa problema na. So why problema? Gidawat naman nimo si Lord. Mabuhat nimo na sa iyang tabang. Kinsay gidawat nimo, maoy mo tabang nimong makabuhat na kas iyang kabubuton. Amen. So, moingon na kasi mong prayer, please help me to understand it more. Tabangi kong masabdan ako ni nga kinabuhi akong gidawat mong kaluwasan. Please come into my life. Ginoo, di na ko gustong ako ray magbuot sulod sa akong kasing-kasing. Kuyugin ako aning kinabuhi. Tabangi kong dumala aning kinabuhi, Lord. Pero di ka kadumala kung di ka mosulod. Gawas ka o galingon kay mosulod ang tag-iya. Di na ako masunod, Lord. Ikaw na nga nasa sulod na ako. Next. So, I want to follow you from now on. Mo bitaw nang gikan karon, Lord. Ang tanan na bilin sa akong kinabuhi. Ako na ning huton o gastong. Antod sa akong kamatayon para na nimo kay imo na akong giluwas. Amen? Please come into my life and make me a new person inside. Please help me to grow now as a Christian. Amen. Restoration. So naa diha tanan, unsa kanito?
Creation, the fall, redemption, and restoration. Sa imong sinner's prayer na aning creation, the fall, redemption, and restoration. Ingon ang Romans 10:13. For whoever calls upon the name of the Lord shall be saved. Kadto daw nagtawag sa ngalan sa Ginoo. Giunsa nila pagtawag? Kining pattern. Kinasing-kasing nilang pagpangayag pasaylo ug pagdawat sa Ginoo. Unya ilan nang gihatag ilang kinabuhis Ginoo, gidawat nila ang kaluwasan. Kay kining kaluwasan di nimo ni trabahoan. Dili lagi ka magsigig simba, dili lagi ka magsigig ampo, dili lagi ka magsigig panghatag, dili lagi ka magsigig maayo kang tawo na tanan na aron ka maluwas. Kung dili giluwas lagi ka nimo, giluwas lagi ka sa Ginoo, may gibuhat ka or wala, giluwas ka ni Lord. Sa naluwas na ka ni Lord, ang imong binuhatan para mahimaya ang Ginoo. Pero sa wala pa ka naluwas, ang imong binuhatan wala hinungdan bisan pag maayo. Again, ang imong binuhatan nga karon luwas na ka parang malipay mahimaya ang Ginoo. Pero kaniadto wa pa ka naluwas, ang imong binuhatan maayo man na or dili walay hinungdan. Nasabtan na to? So ang kaluwasan trabahos Ginoong gihatag ra niya nimo og imo baning gidawat. Sa unsang paagi nga gituuhan nimo og gidawat si Ginoong Hesukristo. Now, ako ning kanang gusto nako nga ang tanan gyud na ay assurance because bisag unsaon ako explain ni dire. Kung dili gyud nimo tuuhan nga si Kristo lagi gyud gibayran na kaniya, mag-struggle gihapon kag luwas ba kag dili. Need man kang mutuo. Need you kang mutuo. Ug di na ka mosalig sa imong buhat, mosalig kas gibuhat sa Ginoo. Sa may gibuhat sa Ginoo. Ikumpara sa imong nabuhat. Imong nabuhat sala. Ang nibuhat niya pagpakamatay para sa imong sala. Maunay assurance of salvation. No? Gihatag na ni Lord sa imuha. And that is why dili na ka magakanunay pagtaranta, magakanunay pagkakahadlok nga naman. Gibuhat ka ni Lord, pero nakasala ka. Pero iya man kang gibayran. O iyang ibalik sa original kung unsa gyud ang pagka-perfect ang tawo. Muna himuon sa Ginoo. Na hopefully nasabtan nato ni og ayo taas pa ni day paliog ko kog down. Sige down. Okay, unya sa anisa, paspasan na lang nako ni kay parang makuan. So true repentance, mao nay sunod. True repentance is not a merely change of direction but a change of mind that produces a change of direction. So dili lang giusab nimo kun dili mayong kag di na kumubuhat ani. Pero imong mind, wa man na usob. Mura man kag Israelite. Nga nitalikod nas Ehipto, pero ilang huna-huna tas Ehipto. Ang repentance kay imo mang mind mo, imong usbon. Bisag gatubang ka sa sala, di na kamubuhat, kay nausob naman ang imong huna-hunag pagbati. Mumanay repentance. So di nagyo kamubuhat, kay nausob naman. Kapoy na po kag si katubang ana, mo change na dayon ang imong direction. Nasabtan na to? Down. Katulugon na mo, katugon po ko. Oh, repentance is necessary for salvation but it is not the means of salvation. So kini repentance di ni kaluwasan, ang kaluwasan lagi si Kristo nga imong gidawat. Pero gikinahanglan ni siya para sa kaluwasan. Next. Repentance involves the whole person. Sa man mind, emotion, and will. Mind, emotion, and will. Kung maghinulsol gani ka, usabon imong una-una, usabon nimo ang imong pagbati, o ang imong mga buluhaton, kabubuton, kinabuhi. Now listen to this. Number 1, mind. There is an intellectual change of mind. Usob na imong panguna-una, para ni Pablo, di na ka nagsalig sa akong kaugalingong buhat, kundi nagsalig na ko sa gibuhat ni Kristo arong kumaluwas. Number 2, emotion. Di na ko garbon, dili na ko kuan, change na ni, wala na ni. There is an emotional change of heart. Sunod, will. A voluntary change in behavior. Voluntaryo nang mausap mo na repentance. Voluntaryong buhatong magbago ka. Mauna siya, down. Okay, so muna sunod nato nga ugma last. Hopefully mahuman jud din ako ugma. Og di ni mahuman. Human. Sa paningkamutan gihapon, hunatan jud na paspasan. Araw matapos dito mga igsuon kay sunod ana justification, sanctification o glorification naman to. Kay katuman tong upat nga tong
hisgutan. And after that, mag-thanksgiving na ta. Amen? So, mayong gabi na tong tanan, salamat kayo sa inyohang pag-join din. Now listen, kung dili gyud ka, salamat sa mga nipakpak ha, unya, hunatag pakpak unya. Now, paminaw sa kayo, karon kung dili pa jud ka sure nga luwas ba ka. Shh. Maka-feel ragi ko ba nga naay unsure? Kung dili gyud ka sure na luwas ba ka o nga luwas ba ka or di, nagduwa pa ka, karong gabi ho na. Simple ra, ilitok ras imong ba nga gikan sa imong kasing-kasing. After that, wala na. Ikaw ra may gaduwa-duwang di kaluwas, gisulat na gani imong ngalas basaos kinabuhi. Nganong nagduwa-duwa pa ta? Because ni saligtas mga negative nga panghuna-huna nato sa tong kagalingon. Wala ta ni salig sa unsay gisultis Bible. So kung karong kagabihon dili pa jud ka sure, langit bagyog ka og impyerno asa ka padong. Si Lord gisigurado kaniya. Sapay ko lang nimo. Bayad ka na. Gimatarong na ka. Gi-regenerate na imong kasing-kasing. Og tanang adlaw hangtod mamatay, i-sanctify ka. Og iya unya kang i-glorify because you are saved. You are saved. Pastor, nag-doubt gihapon kog nagduwa-duwa ko, ang balang espiritu naa sa suod nimo. Unsay ilanan pastor, gisulti na nako daghan kayo. Og kanang balang espiritu maunay kasiguruan nga luwas ka. Kay katong nituo og nidawat gibutangan niya sa balang espiritu sulod sa iyang kasing-kasing. Ilhanan nga nani mo ang balang espiritu kay naay mga butang nga imo nang nabiyaan. Mga sala imo nang napadaplin. Pastor, naa pa man koy wala sala, dili na problema kay one day mabiyaan gyapon nimo na kay naa na siya sa sulod nimo. Amen. Ing ana ra ka simple mga igso. Karon just close your eyes. Everybody close your eyes. Ipuyong na to itong mata, paubos ta mga igsoon. Kung kita tanan, isure na to ni. Siguro agyod nga gituuhan gyud nimo gidawat si Ginoong Hesus. So wala unay magsigi og sagdi lang ang mga bata. Kuana kanang seryosuan ni nga imong prayer diha sa Ginoo. Kung dili na ka unya magduha-duha, sigurado na nimong naangkon ang Ginoo. Just close your eyes. Sige. Ibutang sa imong hunahunag kasing-kasing ang Ginoo karon imong giatubang. Ikaw ra usa. And kita tanan mosulod ani, mosunod ta, kita tanan sunod ani nga pag-ampo. Nga imong tuuhan nga ang Ginoo naan sa imong atubangan. Tungod kay ang Ginoo iyang presensya bisan asa naaman. Sulti karon ang Ginoo aning maong pag-ampo. Kita tanan sunod ta ni Lord Jesus. Hugaw kayo ang akong kinabuhi. Makasasala ako nga natawo ug dili maluwas. Pinaagi sa akong kaugalingong paningkamot. Mianhi ka o Jesus, gibuhat nimo ang di nako mabuhat. Gibayran nimo ang akong mga sala. Dito sa cross og namatay ka. Nabanhaw ka sa ikatulo ka adlaw. Paghatag og paglaom nga ako usab makabaton og bag-ong kinabuhi. Salamat Ginoong Hesus. Nga ikaw ang akong Ginoo, akong hari, ug akong mangluluwas. Dios nga nagpalansang sa krus, tungod og alang sa akong kinabuhi. Karon, akong giablihan ang akong kasing-kasing. Sulod o Ginoo, pinahagis imong balang espiritu, panag-iyahan ni nga kinabuhi. Gikan karon hangtod sa pagtapos ni ini, imo na ang akong kinabuhi.
Patay na ako sa pagpakasala, og buhi na ako, alang sa buhat nga matarong. Sukad karon, og hangtod sa umaabot. Sa akong kamatayon, ikaw ang Diyos, ang nanag-iya sa akong kinabuhi. Salamat o Jesus, sa ining kinabuhi. Pag-o na ako, og langit nun na ako. Lord, ang akong ngalan, naa makaplagan sa basahon sa kinabuhi. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Manindog ta mga igsoon, atong awiton ning maong awit. Kining kalibutan dilingning, ang atong puloy-ana. Katong may espiritu sa Ginoo, Ay ako dili sa taga dinhes kalibutan. Mulabay lang ta. Atong puloy-anan tua sa langit. Sa atong Diyos giandam. Igsuon unsa imong gikawilihan, dinhi sa yuta nga puno sa kasalanan, puno sa kagugot ug kapagyasan. Igsuon dili ni ang atong puloy-anan. Ato ta sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mag-uban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Ikaw na higugma dinhi sa kalibutan, kay ang imong bahandi labaw pa sa uban. Igsusultian ko ikaw, biyai ang tanan, ug matigong tagbahandi dito sa langit nga puloy-an. Ato ta sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mag-uban, Kauban ni Jesus sa langit nga puloy-an. ato ta sa langit. Awiton nato ni mga igsoon. Ato ta sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala na'y kasakit nga akong matagamtam. Dito ta ninyo mag-uban. Kauban ni Jesus sa langit nga puloy-an. This time kitang tanan magampo mga igsoon. Ampo ta kitang tanan. Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghan kayong salamat Lord nga ikaw mianhi ikanaog minimo Ginoo. Nagantos ka og sa grabe kaayong mga kasakitan, imong gidaog ang cross, imo o Dios nga giantos ang tanang kasakitan tungod sa imong paghigugma sa kada usa namo. Karon nga naangkon ka namo, gidawat ka namo, gang imong balang espiritu naghari sulod sa among mga kasing-kasing Ginoo. Karon nga luwas na kami,
ang among kinabuhi aning kalibutan na o Dios, temporaryo ra. Nagpaabot kami sa imong pagtawag tungod kay ang among Pinoy-anan, ang among pagkadakbayanon, ang among pagkalumulupyo, mao ang imong langit nun nga Pinoy-anan, Ginoo. Mo pauli na unya mi dinha o Dios. Nasamtang niya pa mi sa kalibutan, Ginoo. Mabati manamo ang kala o Dios sa sala. Pero dili na kini makabuntog ka na mo tungod kay ang imong balang espiritu na silyo na dinhi sa among mga kasing-kasing, Ginoong Hesus. Salamat Lord nga sa imong pagbalik walay usa ka namo nga mahabilin tungod kay ang tanan may balang espiritu na ay silyo nga may ilhanan nga imuha og imong gipanag-iya amahan namo nga langit nun. Daghan kayong salamat Lord nga imong gidawat ang kada usa namo, Ginoo. Father God, thank you Lord, gikan sa mga kabataan, sa mga batanon, sa mga hamtong kaming tanan nga nidawat kanimo, punon mo sa imong balang espiritu, padilaabon ang imong mga pulong sa among mga kinabuhi, nga tabangan mi kanunay pinaagi ning imong mga pulong, nga may kinabuhi namo ang kabubuton nimo pinaagi tabang sa balang espiritu, dinhi sa among mga pagkinabuhi, Ginoo. Salamat Lord sa imong dako kayong gugma. Salamat sa imong presensya. Now we will pray for the coming Thanksgiving Day. Let's pray all together sa atong umaabot nga pagpasalamat. Ginoong Diyos, hapit na ang adlaw, Ginoo, kung moabot nga Sabado.